unang pangutanan ako, Brother G. Kung ikaw katoliko pangutanon, naabay mabasa sa referensya ng Iglesia Katolika Apostolika Romana dito kay Kristo. Kanang mabasa sa referensya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo nagapunting o nagaklaro na sa Iglesia gitukod ni Kristo diha sa Biblia nga wa nganli ni Kristo. Ado na kayo mabasa. Ang sunod na kong pangutanan. Ay, duha akong gitubag nimo di lang kay referensya. Apil po nga sa Biblia. Di ako mo ta referensya pa man. Adi ako yung kumpleto kay kulangan. Dili, mo rin akong pangutanan. Adi gani gito ako yung kumpleto gani kay para nako kulang. Sige, ako pupuntan. Sige. Ako. So, sumala sa referensya. Referensya ang giklaro nga naa sa Biblia. Karon, kay naaman daw sa Biblia. Mabasa ba sa Biblia, Brad? Oh? Objection, Mr. Moderator. Mr. Moderator, objection. Sige, objection. Objection, Mr. Moderator. Klaro naman ako ang gitubag nina, Mr. Moderator. Nga, kanang mabasa sa referensya, nga ang Iglesia Katolika gitukod ni Kristo, mauna ang pagpaklaro sa gibuhat ni Kristo sa Biblia, nga wa nganli ang iyang Iglesia. So, ayaw tawagan ng tagtara, Mr. Iglesia ni Kristo, kay ang ato ang tawagan ng kundi, Biblia man ang standard ng referensya. Tagtaron man mo. Sige. Okay, Moderator Smith, klaro ang tatawag tubag. Mabasa sa referensya, mauigipunting diha Sa Biblia. Biblia. Paano pagpaklaro? Sige. So, ang referensya may punting sa Biblia. Okay po. Ang Biblia kasulatan. So, natural lang sa mutana. Nakasulat ba sa Biblia, Brad? Ang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana gitukod ni Kristo? Mabata kung gingon mo ganina, di ba? Wa nganli. Di ba ningon ko? Okay. Mr. Moderator, alam ko ang tubagin na, di ba? Klaro naman kato kayo, nga kanang sa referensya, muna ang pagpaklaro sa gitukod ni Kristo, nga wa niya nganli. Okay. O niya, ang imong pangutana, umutan academic na, kaya ako ano nang gitubag? Okay, so klaro usab ang tubag. Awag ipangali sa Biblia, apa ba igipunting Sa referensya.